Ang Mateo 7:7 nag-remind, pangayo ug kamo paghahatagan. Kasagaran ng uban mo ingon mga igsoon, ang atong Ginoo dako, mangayo sa taniyag dinagko. Atong Ginoo dili man gamay, sumurag insulto para niya kung mangayo tag ginagmay. So tungod kay atong Ginoo dako, mangayo tag dinagko. Pero kabantay mo igsoon, daghan tag mga dagkong butang nga gibungat sa atong baba pero wa gitugot sa Ginoo. Daghan tag ipangayo pero wala nganong wala gihatag sa Ginoo. Una mga igsoon, si Lord dili na diretso mohatag natong dagko. Una sa tanan igsoon, dili basta-basta mupiyal si Lord natong dinagko kung dili ta niya piyalan o ginagmay. Matod pa ni Hesukristo, ningon siya sa iyang pulong nga piyalan ta una niya sa ginagmay, kay kung makita niya nga kasaligan ta sa ginagmay, anha pa ta niya kasaligan sa dinagko. Kay kung dili data kasaligan sa ginagmay, unsaon na to nga mahimo tang kasaligan sa dinagko? Apan kung kasaligan ta o kapiyalan ta sa ginagmay, piyalan ta sa Ginoo og dagkong butang. Mao na hinungdan igsoon nga usahay ang atong mga dagko kayo atong gipangandoy, gipangayo sa Ginoo, but still na wala gyapon niabot. Kay ngano man gusto si Lord nga makit-an niya nga kanang naa nimo karon, this time nga gipiyal niya nimo, mahimo kang kasaligan. Once makit-an ni Lord nga ang naa nimo karon, kasaligan ka, kapiyalan ka, walay duduha, tagaan ka sa dinagko nga imong gipangayo sa iyaha. Amen. Kay magsugod una sa gagmay before ta piyalan sa Ginoo dinagko. Diha ra mag-start. Ayo ka balaka or dili ayaw ka stress or ma-struggle ka. Ano man ingon ka Lord sa Mateo 7:7, mangayo pero nangayo kun mo. Sige kung pangayo kada adlaw apan walay mitubag ug wala niabot tungod kay gitan-aw sa Ginoo atong katakos, gitan-aw sa Ginoo atong kasing-kasing, piyalan sa taniya og ginagmay. Kung makita niya mapamatud-an nato kung unsa ta ka maayong piniyalan or kasaligan sa mga ginagmay nga butang, diha ta niya tagaan or piyalan or saligan og dinagko. Now, mangutana ko, kumusta mo diha igsoon? Kumusta sa tanan nga gipiyal ni Lord nimo karon? Nahimo ba tang kasaligan sa ginagmay nga naa nimo igsoon? Kamao ba ta mo pasalamat sa Ginoo sa ginagmay nga gipiyal ni Lord nga naa nimo karon? Nahimaya ba si Lord? Nalipay ba si Lord? Nahimo ba tang kapiyalan o kasaligan? Kay hangto dili ta mahimong kapiyalan sa ginagmay nga naa nato karon. Dili ta saligan sa Ginoo dinagko. Mao na nga moingon ta usahay nga ngano man ang akong mga higala, akong friends, kung kaliwat, akong unsa man, akong mga kaila, nagko naman kaayo, no? Parehar man kami Kristohano, nangalagad ni Kristo, pero nga namang iya, dinagko, ako ginagmay. Siguro nakita sa Ginoo nga sila, kasaligan na sa dinagko. Apan ikaw, ginagmay pa. Pero padayaw ni Igsoon, kinahanglan, mahimo tang kapiyalan, unsa ang naa nimo karon. Talento, hiyas, gasa, panalangin, tanan, nga mga maayong butang nga naa nimo karon. Ipakita sa Ginoo nga ikaw kapiyalan. Kay kung makit-an sa Ginoo nga ikaw kapiyalan sa mga dagkong butang, iya na pud kang saligan. Amen. Mabungahong kabuntagon kanatong tanan. Ampo o kanunay amping mga higala. God bless. To God be all the glory.